Ang mga gabinete ni BBM, iyaha pa yun nga gipa-resign, iya na pong gipang tangtang, unya, na-appeal pag yun ang anak ni Gwen Garcia. So, muli ni si Cristina Prasco di sa Cebu mga par nga, sibilya na lang. So, mayong adlaw kanatong tanan, ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe mga par. And sa katong mga viewers na ako nga wala pa nakasubscribe, palihaw kog subscribe mga par para ma-update mo sa akong mga ipang-upload nga video. So now, karon mga par kay mura man og kanang gisakyan sa Dimalas ba? Kay ang mga gabinete ni Bongbong Marcos, gusto naman niya nga panagtango naman tanan. Gusto naman ni BBM nga morisay na gyud tanan ang iyang mga gabinete. Unsa man gyud kaha ang rason mga par? Unya, nalakip pa gyud sa pakatangtang mga par kaning anak ni Gwendolyn Garcia nga si Cristina Prasco. Ang kaning sekretary sa tourism. Mura pa kanang gisakyan sa Dimalas ang pamilya nga Garcia mga par kay si Gwendolyn Garcia gipildi pod pagka gobernador sa probinsya sa Sugbo. Ug gani hangtod karon si Gwendolyn Garcia kanang murag maglisod pa siya dawat sa iyang kapildihan kay pila baya ka tuig nga siya ang gobernador sa probinsya sa Sugbo. Gamay-gamay pa ko mga par. Si Gwendolyn Garcia, siya na ang gobernador sa probinsya sa Sugbo. Hantod karon siya gyapon pero wala damha nga sa usa lang ka pamilok kanang gipildi lang si Gwen Garcia mga paro kanang atong tawgon gani og sa manok pa kanang piso pa ba bago pang napusa. Kay wala kita mag-expect mga parno nga maingon ani ang madagata ni Gwen Garcia nga mapildi ra in town sa kanang wahimol ba o sa on pa kanang sa pangistoryahon pa sa mga kanang mga binuang istorya ba na gipildi lang sa wahimol. Unya naabtan pa gyud sa Dimalas mga par kay ang mga gabinete ni BBM, iyaha pa yun nga gipa-resign, iya na pong gipang tangtang, unya, na-appeal pag yun ang anak ni Gwen Garcia. So, muli ni si Cristina Prasco di sa Cebu mga par nga, sibilya na lang. Kay guli niya sa ilaha, na may mayor, dili naman siya mayor sa ilaha. So, muli na si Cristina Prasco, muli na sa ilaha nga sibilya na lang pod. Pareha ni Gwen Garcia nga muli na lang pod sa ilaha nga mo na kanang sibilya na lang pod. So dili gyud magpareha ang panahon mga parno kanang dili gyud magpirmi ba nga ikaw nakakapirmi sa ibabaw. Maabot gyud ang panahon mga par nga ikaw na pod ang naa sa ilawom. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. O palihaw kong subscribe mga par sa akong channel para ma-update mo sa mga video nga akong ipang-upload.